1 ngadto sa 9. O ato lang nga sa madali iyang hatagan sila justisya. Dili sunahan, no? Nagisgot ang Ginoo sa ka pasumbingay usa ka babae nga gilupigan. Unya ni reklamo nga to Swiss. Huwis way panahon kaniya. Nibalik na sad. Unya wa gyud panahon. Busa ningon dinhi kining babayhana kay nakasamok man kanako. Kining babaeng balo, ako na lang siyang panalipdan. Base niyo hinuon, maugtas ako siyang kanunay pagbalik-balik. Ang Ginoo mingon, pataling hugin ninyo ang ingon sa dili matarong nga maghukom. Dili ba hatagan sa Dios o justisya ang iyang nga pinili nga magtuaw sama ni atong babae ba nga nagbalik-balik? Nga nagtuaw kaniya adlaw o gabi? Na sobra pas balik-balik, adlaw pa yun, gabi pa yun. Kaya niyong batog, kausaso sa katuig. Nakausar ang balik sa katuig. Pero adlaw gabi. Sultihan ko kamo nga madali nga hatagan kani ihatag kani ang hustisya. Busa na. San Mateo 26:44, si Jesus sa tanaman si Tsimane nagbalik-balik makatulog kay gayon nga nagampo sa samag yapon nga pulong. Busa igsoong Edwin, ang imong pangutana atong natubag. Ang gidili las balik-balik kung ang atong kasing-kasing wa magtingog ang atorang ba mo nagbalik-balik pero wa magasukad sa atong pagtuo paglaom o paghigugmas Ginoo. Ito gamay oras kay mga tanang lo katapos ang pangutana. Gamay lang oras ug napay oras mga tanang ko balik pero gamay na lang oras last na lang akong pangutana. Pero ug napay oras last na ni. Okay, tapos ang pangutana. Kini para ni ka kay Bradsok. Bradsok kay nagwali ka man sa pulong sa Dios ug pareho tang duha ganito sa Dios sa tibok ng kasing-kasing. Ang pangutana mao dinhi. Kanos ani mo na dawat ang kapasayloan sa imong sala sadyang naginulsol ka sa pari ngadto ni Kristo. Kanos ani mo na dawat ang imong kapasayloan? Nasa buhat 2:38 ayo na Ginoo nga kadtong mabunyagan napasaylo ilang sala. Sunusan ako madawat ang pasaylo sa sala pero tinanugaya. Mga upak adlaw ang akong edad. Diyan gibunyagan ko napasaylo ako mga sala. Kaya gibunyagan mo ko sa hustong bunyag. Niya pagkadako na nato. Namas Biblia nasa sa Judas kapitulo 1 bersikulo 5. Nga dunay mga tao nga naluwas na tungod silang pagtuo pero nangapukan pag-usab kay sila nangahulog pagpakasala. 1 Juan 1:8 kadtong taong mingon nga siya hingpit na og walay sala kanang tawhana bakakon ug ang kamatuoran wala diha kaniya. Mo na nga di na lang ko magpasakop sa bakakon nga moingon ko nga ako hingpit na ko ana ko isa. Ang ato lang mao nga naa sa Roma 4:8 ngadto sa 9 nga ningon ang atong Ginoo nga kun kamo nahigugma kanako nagtuo kanako nagalaom kanako kay kamo akong gihigugma bisan pa kun kamo makasala wa na nako isipa nga sala kay kamo akong danihon aron kamo mobalik kanako. Busa kun makasama gani kita unya maghinulsol kita sa katinuod nga paghinulsol. Unya niya nang paghinulsula atong gisubay ang kabuutos Ginoo. Unsa may kabuutos Ginoo maghinulsol ta. Proverbio 28:13. Kadtong tawo nga nagtago-tago siyang sala dili makadawat og kaluoy. Pero kadtong tawo mo kumpisal siyang sala makadawat og kaluoy, makadawat og grasya. Asa man nato kumpisal atong sala? Ngadto bas Ginoo? Salmo 6:9. Naingon ang giningon si David, Ginoo, ang among tanang mga sala imo nang nahibaw-an. Bisan ang tinago namong kadautan imo nang nahibaw-an. Asa man ay kumpisal? Josue 7:19. Naingon si Josue kang akan anak ko, isugid ang imong sala ngadto sa Dios. Pero dinhi kumpisal kanako. Nganong adto may kumpisal sa pare? Juan 20:22-23. Kaya ang mga ministros Ginoo nga tinuod giatagan sa gahom gahom pagpasaylo. Ngayong Ginoo bisag kinsa inyong gipasaylo dinhi, ako nang gipasaylo sa langit. Ang wa ninyo pasayloa dinhi, wa sa nako pasayloa sa langit. Busa moingon ako nga sa diha nako makasa kay kita makasa man. Salamat sa Dios nga gihatagan tag gasas paghinulsol ug salamat sa Ginoo nga naay sakramentos pagkumpisal diin diha niana ang atong pagkamakasasala makadungog yapon sa tingog sa Ginoo
pinaagi sa nga bills pare nga gipasaylo sa ministro, gipasaylo sa Ginoo ug tungod niya na kitang makasasala, akong makasasala. Nakasiguro ako nga napasaylo akong sala diha sa paghinulsol o paghimo sa mayong pagkumpisal. Mao na ang atong tubag sa nindot nga pangutana ni Igsoong Edwin Labang, ang ministro sa Born Again. Naipangutana si, kung sana lang ko last, si Sister Lourdes. Dalaygon ang Ginoo, wala usa ka tawo din ang gipataas kundi ang atong buhing Dios. Ako lang tiwason ng pangutana, praise the Lord. Ningon siya nga nadawat niya ang kapasayloan siyang sala sa dihang gibunyagan siya. Sa unsa man nga bunyag ang nakapasaylo siyang sala kay na may formula sa Biblia, sibo sa Biblia na ay formula kung unsang klaseng bunyag. 4:12 buhat ningon nga walay laing ngalan dinisilong sa langit nga gihatag sa tao nga aran ang tao maluwas sa ngalan ng Ginoong Hesus. Mao ba ang klaseng bunyag nga gibunyag ninyo sa inyong pundo? Praise the Lord. Ay, atong Igsoong, tuminaw mo, kaya nindot ang pangutana ni Igsoong Lourdes. Kanara pang nga ni Igsoong Lourdes, dili na nga sa protestante. Nga na sa Birhis Lourdes. Mo na nga na sa katoliko. O nabalhin na kag relihiyon, ilis din na imungan, kaya imungan, katoliko pa na. Well, ang atong tubag sa pangutana nga unsa man kunong bunyaga ang nadawat nako. Ang bunyag nga nadawat nako Igsoong Lourdes, ang bunyag nga gitudlo sa Ginoo. Usa may pong sa Ginoo, San Mateo 28:19. Paglakaw kamo o iwali ang maing balita sa tanang binuhat. O bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. San Mateo 28:20 yung Ginoo, tumana gayod ang tanan nga akong gisugo kaninyo. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia niyon Ginoo ang formulas bunyag, bunyagi las ngalan ni Kristo? Wala. Kanang naasa sa buhat 10:48. Nga di ay taong mituo gibunyagan sa ngalan ni Kristo. Doon na naibot ibasabot. Buhat 19:1-5 ang bunyag nga gigamit, ang bunyag nga gisgutan nga giingon nga bunyag sa ngalan ni Kristo aron pagpalahi na sa bunyag nga giwali o gitudlo ni Juan Bautista. Magkakita na gani kag teksto nga bunyag sa ngalan ni Kristo aron pagpalahi na sa bunyag nga giwali o gitudlo ni Juan Bautista. Pero ang formula di man ibaya ningon ang Ginoo kadtong magsupak sa akong nga pulong dili ako og sa Anak og sa Espiritu Santo. Yang anong usbon man na ninyo? Nga di man na maong gipasabot diha nga gibunyagan sa ngalan ni Kristo ang buti pasabot na aron pagpalahi sa bunyag nga gitudlo ni Juan Bautista. Pero dili formula nga bunyagan sa ngalan ni Kristo. Be, kamo na akong pagtanon. Asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Ginoo ang formula sa bunyag, bunyagan sa ngalan ni Kristo. Kanang formula ba? Formula gani ingon nga gibunyagan ko ikaw sa ngalan ni Kristo. Kanang buhat 10:48 di na magamit. Kanang buhat 19:5 nagpasabot na nga ang bunyag sa ngalan ni Kristo pagpalahi sa bunyag ni Juan Bautista. Pero dili na formula. Ha? Ang akong pangutana Igsoong Lourdes kay naggamit man gid kag Biblia, yawat na lang nga malamdagan kas Ginoo. Asa mabasa nga dunay apostol nga nagbunyag nga gingon, ako nagbunyag kanimo, ha? Sa ngalan ni Kristo. Okay. Dili kanang gingon nga bunyag, nagpabunyag sa ngalan ni Kristo kay lain nagmeaning. Ang meaning nga pagpalahi sa bunyag ni Juan Bautista. Kusa ayo nga pagpaminaw Igsoong Lourdes kay maparehan niya kan Edwin, imo ba ning pastor si Edwin? Okay, dili no? Kung pangutana, asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga ang formula sa bunyag balhinon gikan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak Espiritu Santo. Ang formula sa bunyag nga ang gamiton ngalan na lang ni Kristo anay lain. Di man na, dili mo basa kag di mao. Nga ang bunyag nga gamiton ngalan na lang ni Kristo dili na tutumanon ngingon bunyagan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak Espiritu Santo. Ayo nga pagtubag kay basig ang imong tubag dili mao ang akong gipaabot. Praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo. Wa gyud nimo natubag ang akong pangutana. Praise God. Paminaw mong tanan. Basahon ako buhat. Libros mga buhat sa mga apostoles sa buhat 2:37 ta magsugod. Karon sa nakadungog, sa nagwali ni si Pedro ha. Dito sa ang pagwali ni Pedro sa mga makasala nga wa pa nabunyagi. Parehas ninyo, praise the Lord. Karon sa nakadungog sila nini, gisakitan sila sa ilang mga kasing-kasing og nagaingon sila kang Pedro og sa uban nga mga apostoles, mga igsoon nanunsay among buhaton. Og si Pedro naingon kanila, maghinulso kamo og magpabautismo
bautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo alang sa pagpasaylo sa inyong mga sala o madawat ninyo ang kaloob sa Espiritu Santo. Yeah. Saman, isunod. O sa'yo pag-inulsol, magpabunyag, pagpabautismo sa bautismo. Pag-inulsol na, mag-inulsol, di ko man magpabunyag. Praise the Lord. Colosas 3:17, di sa kung sa inyong buhaton, sa pulong o sa buhat, bautismo. Buhaton ninyo sa ngalan ni Ginoong Hesus, kay ang ngalan ni Ginoong Hesus 4:12 buhat, mo ang kapasiluan sa tanan ng mga sala. Amen. Dili lagi. Kadto si Jesucristo nga nagwali hilabi ang buotan na ato mawali dito mamupos lamisa. Ang gisikaran na ni Kristo kadto nito sa templo nga nanay na maligya dito mga manok o mga langgam, mga baka mo ito gisikaran. Pero wag ka kadungog nga si Kristo nga nagwali nga namunal-munal sa pulpito lamisa. Kini siksong Lourdes nga ministra mga Ginoo por tigisuka. Bitaw. May nang maisog sa pagtuo. Pero iksong Lourdes, paminawar kong panahon nag-uwan. Bugnaw kay uwan. Busa bugnawa sa iyong pagbati. Ganay mong ibasa iksong Lourdes. Dili na to bags kong pumunta na. Paminaw ragot. Ang iwalihan ni San Pedro mga dagko ng mga tao. Busa painulsulon sila. Unya, bunyagan sila tungod silang pagtuo sa ngalan ni Jesucristo. Wa mingon nga ang bunyag nga gamiton mao na ang bunyag ngalan lamang ni Kristo anay lain. Di man na mo itubag sa pangutana. Naa may sugo sa Ginoo sa Mateo 28:20 at 19. Bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Pangutana iksong Lourdes. Na makak ba ang Ginoo niadto siyang pagsulti nga mo niya gisugo? O nahubog bang Ginoo niya ito'y gayon na pagsulti wa na say kalibutan nga di na tumao yang gisulti? Ito baga ka na iksong Lourdes. Sayo na kayo nabutan ha? Na makak ba ang Ginoo siyang gisugo? O siya rabay lapas-lapas siyang sugo? O naa ba tayo mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles gisugo sa Ginoo pagsupak siyang itudlo? Duha na kapungutan ha? Na makak ba ang Ginoo pagsulti niya? Nga bunyagi sila sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Ikaduha, kay matod pa nimo, ang bunyag gigamit sa apostoles ngalan lamang ni Kristo anay lain. Ang pagutana, naabay mabasa sa Biblia nga gisugo ni Hesus ang apostoles pagsupak siyang itudlo. Tubagan ha, ayaw pagtubag o kanang wa diha. Ayaw ibunal-bunal lang ang lamisa kay matukay ang yan lamisa wala tayo magamit. Hala, tubaga iksong Lourdes. Dalaygon kaya po ng Ginoo, praise the Lord. Ang Ginoo magidalaygon, dili ang tao. Glory to God. Amen. Ang kanang Mateo 28:19, ganingon ang Ginoo, panglakaw kamo, sugo na niya nga manglakaw yung apostoles, magsangyaw sa tibok kalibutan o magbautismo sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kung kang pagtuo, tulo ang ngalan sa Ginoo, Amahan, Anak, Espiritu Santo? Ha? Pila may ngalan sa Ginoo? Ha? Pila yung ngalan sa Ginoo? Usa lang ka Ginoo o sa ngalan niya, di ba? Mateo 1:21. Wa ko mingon wa may Espiritu Santo. From the audience, mali imong pangutana. Ako na ibalik nimo, di kong sakay anak. Praise the Lord. Na ako Espiritu Santo, di ta ko magwali kung wa ko Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. So kanang Mateo 28:19 declaring to everybody, not for me, but for the glory of God. Sugo ka na, nga mao'y buhaton sa mga apostolis pagsangyaw, bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak, Espiritu Santo, ang katugmaan, kana saad na, nga nagtugma nga to sa buhat sa apostoles, sa katong gibasa na ko ganina, buhat 2:37-38. Sa atong walay Ginoo nga tulungan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, kunay nga sa Ginoo, ningon ang 1:21, Mateo, nga ang nga og siya paganganlan og Jesus kay siya manluluwas, siya muluwas sa iyang katawhan. Unya imong bunyagan ang tawag Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nya sa 4:12 wala nay laing kaluwasan. Sugo lagi paminaw mo, sugo nga panglakaw isangyaw og bautismuhan sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mao kana ang tugma nga to sa buhat 2:38. Ug ang mga apostoles sa lain na sa pangutana, walay apostoles ni Kristo nga gawas ang mga mini nga propeta o mini nga apostoles nga mosupat sa pulong kay sugod sa Santiago 1:22. Ingon ang Ginoo, be ye doers of the word, but not hearers only, deceiving your own selves. Dili ang yawa inyong pasangilan nga maglimpong sa inyong kugalingon, tapon-tapunan niyong kamatuuran. Ningon siya, be ye doers, kinang tagabuhat yun kamo, dili tagapaminaw lamang. Amen? Praise God. Pero, mao ba sa ito'y tubag taon nga naapas ni iksong Lourdes? Kung pangutana na makak ba ang Ginoo niya to?
Ngayong Ginoo bunyagi sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Ya, ang iyang tubag nga tulo ba day ngalan sa Dios. Yan ang